everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa Gugma. Arnel, pasabda ko nung ko sa tanan. Kanang nagpaila nga dalya diha, mao na si Lily. Ang babae nga sinugdanan sa kagubot sa akong kinabuhi. Ug ang kauban ako karon nga akong pakaslan, mao ni si Dalia. Ang iyang kaluha, usa mo hangyo ko nimo nga ikaw lang unay padagan sa atong mga negosyo, okay? Kay magpakasal una mi si Dalia, aron dili na makasamok pa kanang Lily. Nakabati ka ba nako, Ibon? Ha? Oo. Nakabati ko, Arnel. Ibon, listen to me. Naibaw ko sa imong gibati ako, pero karong panahon na Ibon, nagkinahanglan ko sa imong tabang. Ibon, ati man na si Mamas na, okay? Ayaw siya pasagdi, uban niya tong Lily. Kay traidor tong bayhana. Arnel. Karon lang kumahangyo nimo sa kinasing-kasing Ibon. Protektahi ang ako inahan. Batok ka ng Lily. Sige, pirmahan ko na ang tanang pirmahan na diri. Bye, Ibon. Unsa man to gisulti ni Arnel? Magpakasal siya sa kaluhan ni Lily? Sa bakong buhaton niyan Tuwa sa opisina si Arnel. Kinalang at nga na ko kining telepono. Dili mahimong may bawang inahan ni Arnel. Nga tuwa sila sa opisina si Dalia. Pugngan ko gud nga magkasulti sila si Dalia. Ug ang inahan ni Arnel. Dalia, wa ba'y nanawag? Unya dangita na ako? Wa man, mami. Nga nag-uol naman sab ka? Kuan, naglain na akong lawas. Unsa? Makuhaan magitingan ko ni pagdikad-dikad ni Arnel na ako, mami. Ayaw gyud padas kaguol, Dalia. Gibuhatan ako ang tanan. Nagbinuotan ako uban niya. Pero si Lily pagyapan nga akong kaluhang maldita ang iyang gipili. Ayaw ka balaka. Nanawag na ko sa opisina ni Arnel. Nanugon ko dito nga kung moato si Arnel, pahibawon ko. Aron magkasulti mi og katong Lily. Mao ba? May hinuon. Aron niyo masadyan katong Lily. Pero ako lang nabalakan. Kay maldita na ba kayo to? Tingali, masakitan kilang unya siyang sinultihan. Mao nga, ayaw lang tingali na pakisulti kang Lily. Ang imo nilang anak ang kumbinsihan nga mo pa uli, mami. Ay, hambot basab. Naunsa naman ni si Arnel. Sukad ba sukad? Karon pa mahitabog supak-supak siya nako. Nga nagtuman siya gusto. Ano ka to magyo imong kaluha niyang gibalikan? Nagibiyaan naman siya ni Ines adlaw silang kasal. Mao gina nagkapayubos na ko ni Arnel, mami. Gibuhatan na ko ito na pagtabang niya. May barog ko sa kong kaluha. Ako siya gisilbihan. Gihatagan og anak. Pero kuwang pa niya ang tanan. Milabad akong ining tawhana, Dalia. Ay, nagkipadasi mong anak, mami. Pahuway nila dito. Ako na mag-atay sa telepono. Kung manawag ang iyong sekretarya, pahibawon tadayon ka. Kunto na si Arnel sa opisina. Hala, sige. Ako na niihigda ang kalaban sa akong Ay, salamat. Kay bibato ka na ako, Antikuwang. O sa may sinod ako buhato na ni... Maigi sayong nahuman ang tanan akong ipang pirmahan. Nahasal na noon kasi mo trabaho. Ay kabalaki na akong trabaho. Nara naman na diha. Ang kasal tagsara. Kay bao ka? Nalingaw ko sa atong gibuhat karon. Ha? Kung wa ka malingaw, ako nalingaw ko. Saray akong problema. Ang imorang kaluha. Bitaw? Ingon ini din bation kung kaslunon ka no. Huwag kabutangan sa kakulba. Huwag ikaw. Kinahanglan mo pahuway ka nagmaayo ha. Aron gwapag yung kaya ka sa shooting sa atong prenup. Ha? Nagduka na lang ko din sa sala. Wala na tingalay manawag. Yvonne? Ni ano sad ka?
Lily! Unsay Lily? Ako si Dahlia. Ikaw si Lily, ang tinuod nga Lily. Nabuang ka na magitingali, Yvonne. Magbutbuot sa magkag-imo, oy. Hoy! Ako si Dahlia, ang kaluha ni Lily. Ayaw na lang kong i-appeal sa imong pagpangilad, Lily. Aron dili ka mabuking karon dayon. Oh, Misulti na ko si Arnel sa tanan. Og mas mito o ko niya kaysa nimo nga ikaw ang original nga Lily. Og ang Dahlia nga imong kaluha, mao ang kauban niya karon nga maoy iyang pakaslan. bakak ang iyang gisulti. Ikaw ang bakakon. Daan pa gyud ay ko. Mao di ay nga mas isog ka og lahi kag tingog karon. Kay dili naman day ikaw ang Dahlia nga kalalis nako sa una. Ayaw panghilabot sa kong kinabuhi. Ako si Dahlia. Ikaw si Lily. Og ayaw na lang pagsupak aron magkasinabot ang duha. Unsa? Parehas sa tagtumong, Lily. Unsay buto ipasubok? Kung dili ka gustong mahinayon ang kasal ni Arnel og sa imong kaluha, labaw pa kung dili gusto. Unsa? Busa, magtinabangay ta. Sa unsa? Magtinabangay ta nga dili mahinayon ang ilang kasal ni Arnel og sa imong kaluha. Unsa? Kikol paano mo kung maayo eh. Ug may bawo na ang daghang mga tao sa mo maabot ka kasal ni Arnel. Sa makay may tapuan eh kayo na. Oh, Ano sa mga kaya? Naginuktok naman sa kadinis gawas, ha? Na problema ka na, sab? may mo ba Arnel? Pasag di lang ko din eh. Sa may mong ginawa na. I-share na anak ko, bi. Kay umaabot na biya ko ni mong legal nga bana. Okay? May mo di ka man sige hisgot ana. Ikaw ba? Kapila to makasultihan, eh. Ano man good? Kinahanglan hisgutan, gid na. Aron di ka malimot ba? O tuod, ugma. Muatin tag seminar. Seminar? Oo, Sa magpakasal na ta, di ba? pero ang mga papilis? May gipalihok na ko alang sa tanan nimong papilis. Sa ato papilis. Unsa? Yes. O kumpleto na ang tanan. May birth certificate na, may sinumar na, tanan kumpleto na. Busa, muaten na tag seminar ugma. Ha? Nagtuuri kang komedya gid ang atong kasal, ha? Dahlia tinuod ni nga kasal. Okay? Busa ka tuog na, aron di ka magduka sa atong seminar sa kasal. O human sa seminar sa kasal, ang ato ng prenup. Uy, Dahlia. Dahlia, pagmata na. Uy, unsa man ka? Uy, malita sa atong seminar sa kasal na unsa man ka? Sa mabukaw eh. Gabihan sa mo makapukaw eh. Ganihar ako si Sagpa naman pukaw na. nimo. Kuya Wam sa tanim mo. Ang agdug kay man kang bangon diha. Mura man kag mabdus. Mabdo si mong mata. Mo bitaw. Nundiya oy. Hoy, ay mabdus diha. Wa pa baya takahilab ti ha? Baka na diya. Kalugod di mo paminahon oy. Luod diha. Luod diha. Ha? Wait ko ha. Luod? Ha? No? Sa ha? Unsa Sa kahagluguson lang tika. Aron makabato na kog anak nimo nga atong ikaatbang sa dramang mabdus yung kaluha. Ha? Hoy ay binuang diha ha. Ha? Luguson lang ka. Ay! Luguson talaga. Luguson. Ayaw, ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!